anak. So, wala na yun. Wala. Good morning guys. Karon di ay maghimo ko og fruit soya milk. Nganong ginganlan ako fruit soya tungod kay naa siya'y sagol na prutas. Ooh, that's a good one. Mangga og choco, plain og carrots. So, akong ipakita ninyo sa sunod na kung na video og unsaon paghimo og fruit soya gikan sa soya bean. Few minutes later. Human na dayon ako paghimo ang soya milk, mao na ni ang finished product. Duha lang ka flavor sa akong ipakita ninyo tungod kay duha sa ako ang naluto. Kung may order, so mao na nga naa akong sagulan ni og prutas. So kay wa may order, ako lang ipakita ninyo, ni share lang ko og unsaon kay mao jud ni akong tinda every Saturday and Sunday. Order ni guys tungod kay busy ko o dili ko makaluto sa laing adlaw. Atong tilawan, man naman jud ni og tilaw pero sa akong anak pero ako na lang tiwason. Ini mao ning choco. Mas nindot ni guys kay wala dili ni siya makadawat tungod kay natural og puno pa sa vitamina. So, kani pod guys, gatas nga plain. Gikan sa soya beans, dili sa gatas sa kandi. Dili gatas sa kanding. Hindi natural. Masustan tubag siya. Kanding natural ra jud ni guys. So sa lanhira ni mapalit sa sibusin. Maura to guys, maura ni ang akong i-share ninyo ang akong ginagmay nga negosyo. So guys, don't forget to subscribe my YouTube channel